Hello mga ka-workers, good morning. Mga tutaron og dalagit. Di ataron nagsubay sa may University of San Jose Recoletos. Padong ta dito sa terminal sa bus nga the only going to Mantalongon directly. So to all my non-Cebuano viewers, sorry for not making a subtitle for my Pinamungahan vlog because I was my health was compromised. My blood pressure raised up due to some factors in my body. So right now I am taking medicine for 3 months for my uric, cholesterol, and fatty liver. So my number one sayings now is exercise is useless without proper diet. Always remember that. Exercise is useless without proper diet, because I walked around 7 to 10 kilometers a day, but still my cholesterol raised up, my fatty liver, because I eat too much pork. The pork chicharon, that's my favorite, but right now no more. Purely vegetarian. No more pork dish, pork menu, pork whatever pork. I don't eat anymore because I already enjoyed it during my younger days. So yesterday I forgot to take my high blood pressure medicine, but my blood pressure did not go up, so there's a progress. Okay, so right now we are here at the gasoline station, where is the bus is parking, going to Dalaget. I hope this is the bus. I hope there are still seats for us. Okay, there's still. So we are taking this bus. Going to Mantalongon, no? Oh. Thank you. Okay. Mau ba? Kada adlaw ka biyahe dire? Salang usa. Salangan dako sa adlaw sa kay. So, unsa may muhang kuan ginabiyahe dire? Kuan? Kanang utanon sa Mantalongon. Utanon? Unsa may kargahan nimo? Dikarga ang kuan, dikarga ang makargahan sa padulog siyudad niya. Ang nagpauli na kani may among masakyan. Ang inyong dikargahan na ni uli na? Oo, ani igo ra ihatod ang among baligyaon. Igo ra ihatod ang among nga. Pandan ani ka tungang gabi pauli na pud sa Mantalongon. Ang sakyanan kato inig humana diskarga. Uli na po niya. Nang pasahero na po kami. Inig balik. Ani o padulong namo sa carbon sakay mi sa among baligyaon. Sa kuyog. Kuyog mi sa amo nga. Baligyaon. Ani lang uka ug mahawat among baligyan makapauli kani among sakyan. So ginakumpra ra ninyo inyong baligya. Asa man mo mangumpra dito sa Mantalongon? Katong tindahan sa Mantalongon mismo? Mantalongon. Trading area dito. Okay, we have arrived at Mantalongon. So
Mantalongon Public Market. So mo na ilang palengke sa Mantalongon. Shout out nila ni Ma'am Jonah Villahermosa Onya. Okay. Ma'am Julia Bandico. Onya ikaw, Ma'am? Ma'am Annabel. O sa cashier. Nitago. Store sa Mantalongon. Bunal sa ning mga driver direda habal-habal. 50 replete, 100 may pangayo. Okay, abot na ta sa Osmeña Peak. Morning entrance. Morning palibot diri nga mga bukid. Hello. Shout out. Vlogger ka, sir? Yes. Hi. Okay. We are going up. Okay. We are here. This is the entrance. This is where we pay. Yes, good morning. Pilay bayad? Funds are in funds 50 pesos each. Yeah. Yeah, Yeah, I am each. Ha? I guide nga 100 per guide. Pwede rag wala. Na mandatory yun, sir. 100? Oh. 150 tanan. Oh. Okay. Diyan naman to. Yeah, I'm each. Wa pa mabag, wa mab. 15 minutes na ang pasaka. Oh, 15 to 20 minutes. nakaadto naman ko diri. Nakaari diyan eh. Pwede ka ta mag-drone? Oh, pwede na, sir. Ay, salamat. Sa una kay pag-ari nako 2016, naan na mo? Naan na mi ato, sir, pero optional ra to. Ah, Pwede ang guide, ang di magdala. pero nga naman karon kuan naman. So, tawin mo, sir, kung dapat may hulog is babaw. Ay, katong dito sa kinatasan. Oh, Korean. Una gyud bitaw to dito. Ang gasto ato, 20 man. Ang gili mo kay kanang guide. Every year, left 1 year, renew license na mo. Oh. Yung training ang Red Cross, mandatory na ang guide. Kanang rescue. Oh. Okay. Pitsay. Tanong pitsay. Muna siyang pitsay. Pagtanom. Ano siya? Okay. Ano ang tao? Pasli? Ano ang tao? Awa na, nanganaog na. This is the way up. Kita bisa kita. Yes. Sir, welcome to my vlog. Hello. Good morning. Good morning. Bonjour, Yes. from Cebu, Talisay.
Kuya GP, thank you. Mura magkusog ang hangin. Okay ra ron sir magpulbot drone. Kaya ra ni. Normal naman yung mga dire. Ah, Buti pa. Mas na niya ba? yeah. Aw sa bagay. Og malagpot siya. Dali ra po niton. Ang problema dire ka lang palupad kag drone nga nagpag. Ah, kana. Kaya kusog hangin. So, muna na siya. Ang Osmeña Peak. Ang mga silingan nga mga bukid. Asam to siya nahulog diri? Dito sir. Pita. Ah, nay bago. Bagong dalan. Hagdanan. Dito, moto ay Sangan Peak. Ah, Dito nga bukid. asam ang entrance ana? Ang kasada, yung paan na dito. Ah, Dito sa entrance dito. oh, nya another guide. Oh. Di ba? Sa Badyan na ni siya? Oh, badyan mo siya sir. Ako pero nakabenepisyo dalagi kay mo Yeah, kay entrance. Mao sa entrance. Oh. Mo man say agianan sa mga climber. Wow. Nakapanindig balhibo. Okay. Let's try the drone. Ni ang Osmeña Peak. Okay. Yeah. Yeah. Okay, ingon ana pag naog. Dito sir. Kay sundon tikaw. Sige, sige. Tuyo ko na ako ang imong plan. Okay. Mo ni siyang Osmeña Peak. Dako ang Osmeña Peak. Pila ni ka bukid diri nan? Daghan ni siya sir, mga More or less gyud. di maihap tungod sa kadaghan. Okay. So- So, nga side, mura na sa Chocolate Hills. Oh, murag Chocolate Hills diha. Tagas mo sa Chocolate Hills. Unya unsa ganito nang kanang Lugsangan Peak. Lugsangan Peak. Murag kamil nga bukid. Oh, nang murag kamil nga bukid. Unya ang kani diri murag Chocolate Hills gyud siya Na Oh, kana nga area. iwag. Yang hatbang. Unya kato dito mao na to ang Badyan. Tura dito iwaging Badyan nga nasalipdan na sa panganod. Mualbual dito. Oh, pwede.
Pwede ra siguro agion diri no, magbaklay no. Mualbual. Oras ug tunga. Usa ka oras ug tunga. Oo. Mga kuan 8 kilometers ra. Kung usa ka oras ug tunga. Motor na siya. Magmotor na siya. Magmotor. Oo, kung magtakaw mga 5. So sa 5 sa usa ka oras 5 ka kilometro, kung 5 25 kilometros. 25 to 30. ang atbang sir, Negros na siya. Dito. Okay, this is my second time around in Osmeña Peak. This is not my first time, but before the tourist guide was optional, but right now tourist guide is compulsory because of the tourist here made an accident. She fell there. So the entrance fee is 50 pesos and the tourist guide fee is 100 pesos. So for your safety, 100 is enough. Because during my first time came here, I was misled that way. This way. I was misled this way. I reached there. I reached there. Naabot ko dito. Nya, tingnan ako. Oh, I reached there. Diretso ko, ana. Nya, bakilid naman kayo. Ko, wala, mura di mao. Nya, mo to gi, may ginaumbawan ko sa akong mga my companions saw me there. I speak English ta para dili na ta mag-subtitle. My companions saw me there, called me, "What are you doing there?" And I replied, I am misled. Then I go back. Then they taught me where was the right way. So I reached that peak. Kanisa sir ay gagmay panina. Mao ni. Repolyo ni. Oh, Wala mo ni repolyo nga wala pa mo mature. wala pa siya. Gabre. So inig mature ani mo sirado na ni. Mao ni siya. Mao ni. So Kare kalubasa. kalbasa. Nanay bunga ay. Okay. Asa tong bunga sa kalbasa. Murag di pa tora. Di pa kayo dako yang bunga. Nara yang bunga. Di pa kayo dako. Nanghawan sir, tuwa sa mga sagpo. Nanghawan. Paryoan niyo. Morning repolyo. Kani sir ay. Mga ka-workers. Maharbis na. Ha? Kani mo maharbis na ning circle. Okay, nara. Kani Siyang mura og roses. Kani harbisono na ni. Kana harbisono na. Asa kani harbisono? Kare. Kani. Kani mo di pa harbisonon. na murag roses dili pa na. Kani gabukad pa man. Kani. Circle pa na. So mao ni siya. Kani harbisono na ni. Kana na mga circle. Kaning nay mga murag kuan. Katudto unahan, sibuyas dahonan. Sibuyas dahonan. Kare bago pa rin tanom. Kani mga bagong tanom. So iluyong pa ni dito sa Kanang iplat og gamay. Langgana. Dili ano Or sa yuta. Yuta. Iplat yung iniig turok. Inig turok. Inig pa rin nakadagkuan ni pwede na i-transfer. Nga lagyo. Yung na ni kaligyo Lagyo na. Oo. Di na ni tabunag bani. Di na sir. Kay dito sa Muas Mindanao tabunan na mo bani ng mga Tabunan kay- pitsay. Malaya. Di man bugnaw dito. Okay. Dili man bugnaw. Kani mo ni pitsay. Mo ni pitsay. Kani mo itagiya diri. Yan ni diri. Dili lagi ni dagko ang pitsay niya. Tobo pa ni sir. Wala pa ni. Gagmay pa ni.
Amo ni mong tent. Oh, kani. So, okay. Mao ni dire, kuha ni siya dire sir, private area. Ah, Lahi ni siya sa so Usmapik. bayad kanila. Bayad kay katong tindahan na. Bayad ka og dire 100. 100 per head kung mag-tent. Kung ganahan nga dili mag-tent, naam sila ikanao 300 duha ka buok, isa na ka. Kung ana 600 tanan. Kung duha ra. Kondoha, okay. Oh, 600 isa na ka. Ikaw na lang mo yung kuha. Oh, kana 600 na siya. Oo. Ah. Ako sa Ripolon. So kani atong usbon 500 ang tent, 1 600 tanan. Ang 100 sa entrance, oh, ang 500 sa tagiya. tagihan niya kaning yuta. Mao na ng 100. Ah. Ato mo kuan. So dili day siya mo kubra ani. Sila, Sila. Dito nila kubrahon. ikuha na daan. Ini o kuan. Inig bayad. Mo, inig sit up dire. Gidublihan man day nimo. Oo, kung gidublihan sir kay kuan. Mag-noise man dire makadlawon got. Ah, magtulo. Oo. Sir Roy. Mo gini siya atmosphere diri no. Pirmi gini kusog hangin diha taas. Oh. Aw dili man sad karon ra sa mga bulana sir. Ana maamihan. Pero December, December dire. Hangin sad pero kuan. ulan lang. Ulan. Unsa mang mga bulana ang hinay ang hangin diri? Kanang summer kayo. Kuan, Abril. April. Ha? April, next month. Oh. Na ay ginukda na yung pangano do. Manuroy sa ta diri oh nindot kay bulak. Unsa ning panganan ning buwaka? Efficient ng konseray. Kanang pink ug color. Efficient? Oh. Oh, nindot kayo. Wow. That's mo ni ilang luyunganan diri. Ah. Oh. Diri gikan tong gipananom dito. Oh. Ah. Auto pa dito ay. Kuonon pa to. Oh, kaunon po na siya. Repolyo ni. Asa man ana sir? Kani. Oh, repolyo na gi. Mao na siya dito ay. Oh, kani repolyo. Napa man oh. Oh, napay sobra kay ang dagko ra may unahon lagkuha na. Ah. So ingon ani na giplat na before itanom ng repolyo dito sa ilang garden dito. Dito. Asa to? Oh, kadto dito. Diri sa na nila iplat. Bali liso pa ning itanom diri sa. Oh, liso pa na siya. Oh, liso pa ni diri. Oh, kani wala na ni. Napa may nabili na pa man tay makit-an. Oh. Nakabuk jud. Oh, kaning dagko, kanang lagpad og dahon mao na sila. Kanang gagmay, mga sagbot na. So, kani usa mo ni nahurot na. Almost nahurot na. Gi-transfer na dito mo tong bag-o nga gitanom. So, diri. Dito. Kani siya diri mo ni chik inana ni. O mag-overnight kani diri 600 ang bayad ani. Good for 2. Oh, nice CR dito. Yeah, balay. Oh, di. Nice. Cute lagi ni siya nga balay. Mo ni balaya nga di ka ansa ni tent nga ansa ni tent bay tawag ani. Oh, kubo. Nga amot makabarog ba kag ani sa sulod murag dili. So, let's try to open. Naitaw sulod? Wala. I assume wala. Okay. Morning inside. So good for 2 gid siya. Nindot diri mag-date. Nindot diri mag-date. Pangano do? Oh. Naglumba sila. Suking dagat. Oh. Panganod. Very nice. Mo ni sila. Mo ning gibalhin dito. Mo na siya.
Okay. Oh, na sibuyas. Sibuyas. Kana repolyo na nga bag-ong gitanom. Asa? Mo ni pitsay dito sa amo. Oh, dagko. Muni bato nun og kimchi. Oh. Mo ni mga pitsay dito sa amo. Shout out. On cherry pink. Cherry pink. Yeah. Hello, Toy. How are you, Toy? Huh? Look at the camera. Don't bite the camera. Welcome to Suminyang Pagkuha, guys! Woo! Woo! Yeah, shout out nila ni Ma'am. Inyohan ni diri ma'am, kani tanan diri. Dili, kan nag-abang na sila nako. Tighakot ka noy? Ane, tigalsa ka ane? Wala, namaligyan na mo. Kisa may ito tigalsa ane? Ako. Ikaw? Pila po bayad? Depende sa gilayon. Depende. Ah, O pa layo-layo, tag 5 ang mundo. ha? 5 ang mundo sa kuan. Kilo. Kada kilo, tag 5 ang bayad. Mahog. Ah, O pa barato, og dool, barat. pa kuan na po. O basa na po. Og dool ra. Mauyon man sa kuan. Mga pila ni ka kilo kung puno. Ano? Oh, Ay tag 5 sa makaya nimo? Kaya. Motor pa, balaan. Ah, magmotor pero og kanang managlakaw. Pira. 150 gyapon na. Dili. Ako dira, 60. Og magmotor kaya ra kay palingkoron ra man diri sa loyo. Pero palaon po na mo. Pero og Bala po. magbala kaya na 150. Kaya. Grabe. Basta di lang makulan. Basta di lang dangog. Dagana nila repolyo. Pitsay. Ikaw ba? Yaman natin ko dito pa. Hello. Tengod to. Kamu mo itikkuan ani? Pangumpra ani dire? Or mamaligya ra mo? Ari pakra. Antik pangumpra ani kuan taga syudad. O taga diri ra? Nya tumod na sila dito sa Carbon. Oh. Okay. Mga pila ka kilo ning usa ka bukag? Dito tayo dito. 130 net repolyo akan eh mas gaan eh kay pitsay man puston din ginaputos din ni plastic isot sa ko mana ni pila pud bayad kada putos? Kada kilo ni inyong sako per sako? Kana 50 mapuno. Ang putos. Okay kayo. Usa ka oras puno na na. Di kabot. Basta dagko inana. Kaya ni adugay mi ubo. Okay kayo. Pilang kilos repolyo ron dire? Comprada. 35. Ang kaning pitsay? 28 ang pitsay, 35 repolyo. Okay. Asayote, pilang buok? 9. Ang average na nga di kay dako di sa gamay. 9 ang kinadakan. Okay. Oh. Naghanap repolyo dito. Repolyo kasagaran dito na. Repolyo.
Gabi. Oh, gabi. Unsa man ni gabi diri sinako kinilo? Kinilo. Pilang kilo ron gabi diri? 35. 35 ang kilo. Pareho sa repolyo? 35. 35. Kamatis ba gid yun? 35. Ah, 35 gyapon. Ang pitsay 28. Ma'am, ang mahitabo di ani gikan dito sa Tigtanom. Ito mo din lang are. Yan ay mo kumpra dire. Ya. Ah, ang kanang mo kumpra dire, diretso na nila carbon. Wala na mo palit nga taga carbon. Masama nila. Oh. Napoy. Nay middleman dire. Sa tapo. So ang kaning mga namaligya diri nga kumprahon sa taga carbon mga nagtanom ni. Oh, akatong kuan. Kaya Diri kung ko mo diri. tumod nila dis mga nagtanom. Sila komisyoner ang anak ang upan nga mga kuan anak ko sa komisyoner sila kasama niya nga. Ah. kuan. So, bali ang komisyoner, panlitan ikaw ma'am, komisyoner ka. Ikaw mo'y manungko dito sa nagtanom. Ilo mo diri. Ay tumod ra diri. Diri na nila dadun sa Nya ang komisyoner mo'y matubang atong ni tumod diri. Nya ang komisyoner ngadto na sa taga carbon or taga Tacloban ana. Ana na sila maayos na ako. Ah, so dito ang komisyoner na ilang paninglon sa katong mga planters. Oh. Okay. Ana na sila po kuan sa komisyoner na. Kaya ang komisyoner may mo maningil do dito mo kumpra nga moari diri. Okay. Salamat. Salamat sa idea. Gikan tos bukid. Shout out Brad Sandro, nakita mi sa imong mama. Na ako diri sa inyo ha.